Malagot man ni Cesar. Uy nga, joke-joke raman to ako ang nga buwag na mi kay naglagot ra gay ko nga bis magpanggap ra siya nga bayot. Gibulingit-bulingitan man nun akong dagboy. Ano man jud ning balik uy. Top Cesar eh kung gimingaw ta niya. Jud balik. Sa mga Lin. jud paramdam. Hay, ma. Wala man lagi nagpakita si Saisi lagi nga re. Ay, ihatag ta ko ng lipstick. Oh, ay, busy siguro, ma. Ako Busy? na, oh, ako na lang, ano, ako Ano na bang lang. Saisi dahil na busy man? Ala, busy sa school. Daghan ba kay to siya og na napabeto siya mga racket ba pang make up ato siya sa mga naikasluno na pinaka worst pang make up ato patay. Oh, kakita ka ato, grabe kay makadag make up bulingi king agi. Gimingaw mo ko atong Saisi. Uy, kay ganahan ba jud ko bayot manilin. Kay ba gimingaw gani kong saisi kani mo pambud na ay wala mo sa siya ning text nga usa asa siya dapita, pero kay ba kung busy ra gyud to siya jud. Ay, daghan to mukalit mga na tog racket. ari unya, pero og mo ari gani ha, tawga jud ko ha, kay makigstorya ko kay Uli. ihatag bugod to akong kapak ug atong dress ba nga dili Ay, sakto wow. nimo. Sana all, sana all pinanggaang saisi oy. Ay, kabaw Uli, biya di ka mo- nga. Ay kablaka. Ganahan di ko ana jung bayot. Mo gani ay kablaka. Tawag Ha? mo ka. Tawag Ya, ang mo lagi lipstick. ka. Dari na kay pareha man eh. Ini out na lang niya. Oh, oh, sige, sige, sige. Oh, sige, ma. Dari sa ko tawag ka. Oh, oh, tawag konti ka. Ay, talagot. Sige, plano mo, ari, ha? Pantay lang jud ka. Ayo ay gani lang manilin ay taga aray nako gawa siya akong singot. Maningot ang may kumbugan. Pero bahala na lang singot ra man na. Kinahanglan mo adto jud ko dito sila ha, kay magsuri ko ba. Kay di ko gusto nga magbuwag mi. Magsuri ko kay yan ang ingom sa siya sa sagot ko ingom to bayad ko tig make up ko kay bumi ko kamo mo make up o kato na sobrahan. Boban maayo. Pero ligta ka mo make up. Oh. Pero magsuri na lang ko kaysa dito na ako. Ingon siya pagpanggap. Make up pa jud giingon. Kadaghan pwede mapanggap nga pwede ako magbait-bait. Nga ingon og make upan. Oh. Resulta, siya pa'y masuko siya iyahang idea. Samtaw ni siya oy. Karon hinuon, resulta ako na sa musuri. Ay, mga babae gud. Daghan mo ana-ana pag maayo usa mo tugya dito sa suri. Nya nagsuri na, maingon pag ikaw manggo. Ilang imong suri ba largo. Ako na imong suri ani. Ang ending kitar ka po imong suri ani kalaki ha. Uy, klaro ni. Pero saan na ni? Yan naman ni. La kita may magpaubos. Hindi, wow. Kita pababaw kay kanang pislat atong lubot baba pa. Sus, pila na ni. Wala ang sulbad ani. Magsuri ra jud ko. Aw, di madag suri, awa tay mahimo. Muli ko balik mo ah. May bibili mo ko pwede mutog sila ha. Basta lagi iphan jud kag kutob katulo digi ka mo anhi gani. One, two, three. Ay, ning ning ari Ay. jud. Ay, nag-expect di ka na ko day. Ah, wala man. Abi na ko wala ka nag-expect na ko ba. Kay ning ari jud ko kay syempre mangayo og sorry nimo sa nahitabo. Kay imam sa tong sago. Love ka nang imo man kanang gi ingom ko nimo nga ti, kanang bayot ba di. Ingom pa jud didto lang ta kakutob ing, ing make up mayo ko make up So tanawa. ako atong sa. Ah, di, Ako atong ako sa gihapon. Ako naman sa tanang sayop bisan pag kay ba ang mga babae, wa jud mo sayop. Kamer jud mga laki mo yung sayop permi. Oh, dapat lang dapat makat makaton sa ka mga sorry no. Oo, sorry. Sorry. Oh, sorry Pero na po. Sorry na po. Ah, sige. Oo, okay na ta. Ah, ikaw kung ganahan ka, okay na ta. Ah, nagagad-agad na ka na ako. Nagagad na po ko nimo. Pastila na, no? Kung naglagot ka Ah, na, okay na. naglagot sa kunin mo. Ay, okay naman eh. Pwede na kumukuha na. Ikaw, okay ikaw kung sa. ganahan ka. Saisi. Wa jud ko tawga nimo manilin nga naa man si Saisi ay. Oy, unsa unsa man to gibuhat? Ngano mo ra mo ay nari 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 di gibuhat mo. Ano dito mo kay si Saisi nimo? Ay sus. No, nawa ang kuan. Ah, Puling, nay puling. Napuling. Napuling ra Wasa wasa napuling. kay. Dara ba kay hatag ni Saisi? Salamat kay auntie ha. Ay, lipstick. Ganahan. Kay Uy, gini ganahan kinako ate. Allah, mao pa jud ganahan ako nga color ate. Ay, Vibe, vibe Salamat kay mong kay ginawa mo. ate. Vibe, Wala mo ni Saisi. Oy, naunsa. Mo? Ba kang gimingaw ko nimo. Nindot kay ni ti ay, nindot kay ni. Sige lagi pangita si mama lagi nimo ngano kung wala kay duha-duha. Mayroon din duha ka. Grabe. Oh. Tana. Di ba magwapa Ato sa ning tsuwayan sa imong anak ti kay. Nindot ori ni, oh. Nindot ni. Sige na, sige na. Ay, Bagay man ni. Nana mo lipstick. Sige, guna kay pa lipstick ni Saisi kay para. Oh, Sa mo oh, para. gwapa. Oh, palitan sa kani auntie. Oh, palitan ti ka, anak. Oh. Bike laki ako ipalito nimo. Sige na, good. Sige na ba? Oh, duhaon pag gini mo, auntie, no. Ah, duha ka Oh. buok. Ay, sige. Pagpapahag maayo sa isi. Bagay kay na ako, auntie, di ba? Oh. Gwapa kay si Saisi. Sus, da. Sa bawo na mo ko na gwapa man jud ko, ti. Di ba na rin ko ang si Saisi. Oh, kini, Sunod oh. balik. Kini. Ya, duha ate ha, duha ate. Duha, duha ka. Na, Ya, ate, ha. ba nimo ako pag Oh, ay, oh. Uy. Oh, gwapa kayo no. Ah, ganun Ya, to, lipstick, butang- Ya, ako gud batag mo make up. Mo make up ko kanang. Ayaw pag ikaw ikaw na. Oh. Karon ba? Dili man na magikuhi. Uy, dili ka pwede magluha kay Tanga diri. lipstick. Ano man na. Ay, kanina to lipstick ni Oh. Saisi. Ko gwapo sa akong unang Saisi. Kabaw ba ka na ang imong naong mo ay. Mo jud ay naong si imong papa Oh. oy namatay na lang to. Oh, mao bitaw na no. Ngani man na. Ay, gwapa kay tanak. Ano? Ay, thank you kay Saisi. Nakita Oh. niyo kagwapa nimo na. Ya para taas mo ilong ti. Lipstick ang Ay, gapon syempre, na butangan taas na na. ilong. Oh. Alo, kataas na sa imong ilong. Ay, mo na ako sa inyo na. Oy, gwapa na kayo. Ikaw jud ka mukhang dong. Oh, dili. Ti, di ba? Kuan pa kay ate, no? Kuwang, asa kuwang ate? Ay, diri sa lips. Daghan pa kayo. Oh, no. Ah. Oh. Oh. Pa, oh. Wala ka. Gwapa kay na. Saisi. Ari sa ko, auntie, ha? Bye. Balik na. Salamat, ani, auntie, ha? Kay, Oy, sunod na Ingon na ko po. niya nga meeting mi, auntie. Ah, sige, sige. Amping, Oh, Saisi. Sige, auntie, ha? Bye-bye. Sige. Napay kuwang, auntie? Okay na, okay na. Ah, okay na. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Lugupohan ni mo na. Tatoy.